Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. So mga igsuon, ni anata sa Biyernes human sa Miyerkules sa Badlis. Atong padayon nga iampo ang atong paningkamot nga mahunong naning pandemic, nga magiyahan ang atong mga katawhan nga gisanguna niini sa pagpakdang sa iyang pagkuyanap. Ato sang iyampo og padayon ang atong mga benefactors ug donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, labi na niining ato karong bag-o na sad nga phase 2 part 2 nga project nga 5,000 nga hope and opportunity slots. Iampo nato ang namalit nga tagaan sila sa dugdaghang mga grasya sa ilang paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayunon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit ug kusog ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog ingon sa trumpeta. Sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton, daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom, ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kun dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kun dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway ug mangulatag gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyuha, dili makatabang aron dunggon ng inyong pag-ampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa
ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang ug sa pagbanig ug sako ug abo? Mao ba kini ang gitawag ninyog puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog ug pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man ang hatagan ninyog pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan ug nga bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan? Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Maggiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung mosangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka mahinul sulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinul sulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo. Sakad ako sa imong kaluy, papasa nga akong kalapasan. Hugasi akong mayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinul sulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ko ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Usa ka mahinul sulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ka mahimot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako halad nga sinunog, dili ka mudawat ni ini. Ang akong sakripisyo, Dios, mawang mahinul sulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinul sulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon.
usa ka mainulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana ngano man nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagpuasa, kuan ni siya. Doon na diyan ni siya kahulugan nga lain, gawas las pagpugong sa kaugalingon. Usa diyan ni siya kapaagi sa pagsubo. Mao na nga ang puasa sa una, nagihisgutan diri sa unang pagbasa, maggisiyo nila ilang sinina, iduko nila ilang ulo, niya maglingkod sila sa sako nga naay abo. Mura silang iring. Di ba kanang iring, anas abuhan, no? Kanang naay abo ba? Ana ba mo iring? Ana may abuhan sa inyo? Kana ba makaraan atong balay sa unang naay abo niya. Adtom nang iring dito maglingkod. So mura silang mga iring pagsubo. Ang kana bang mura bag masulubon ka ba? Mao na nga niingos Kristo, kamo magpuasa panghilamos kay sa una di mas lamang hilamos, ila pag yung buling-bulingan ilang naong nya maglakaw-lakaw din sila nya ilang buhok ilang bungkagon aron mura gid sila nagsubo aron mailhan nga nagpuasa. So klaro gid nimo ang tao sa una nga magpuasa kay maglingkod og sako nay abo di mukaon ana. Pero nakita nila ang dako kay kalainan kay sa adlaw nga sila magpuasa, once a week man sila magpuasa kanang panahon sa Sabbath, ning Sabado. Ang mga tinun-an ni Kristo wa maglingkod og sako, wa maglingkod og abo, sige na sila kaon, normal rang pangaon. Mao na nga ning ingon diri ang mga tinun-an, ang kaning tinun-an ni Juan kay ila man gining tulumanon ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Nangutana niya nga no man mi, sige mamigpuasa, pero ang imo mga tinun-an wa man. Yang tubag ni Kristo nindot kayo, magsubo ba di ay ang mga dinapit kung kuyog pa nila ang pamanhunon? Ang dinapit kunos kasal ba magsubo ba di ay kung kuyog nila ang pamanhunon? Ug na ganing pamanhunon, kaon gid na, kumbira gid na. Pero matod pa ni Kristo, apan moabot ang panahon nga kuhaon gikan kanila ang pamanhunon o kana magsubo na sila. Kanus aman kuhaon ang pamanhunon nga mao si Kristo. Hibaw mo. Kanus asya kuhaon gikan nato. Ang makatubag tagaan ako 1 million taslats. Kanus
Iskot man siya. Apan moabot ang panahon nga kuhaon ang pamanhonon gikan kanila og niana magsubo na sila or magpuasa na. Kanusan ang mahitabo kung makasala ta. Way makakuyog ni Kristo nga dili mo biya og sala. Mo bitang niingos Kristo, kung mosunod ka nako, isalikway ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross og sunod ka nako. Pasabot, biyai ang imong sala. Kay si Kristo wa may sala. Unsaon nimo pagsunod niya unya gadakas imong sala. Di ba? Kamoro na amoy sala. Mo na pagpuasa mo. Ako na ako'y sala. Naa sa gyapon. O na magpuasa pug ko. Kay kada nato kasala nagapos ta. Nagapos. Kay kanang sala gitawag na siya og gapos nga espirituhanon. Bondage. Imprisonment. Mao bitaw si Kristo ni anhi aron iyang tangtangan ta sa gapos og iyang ablihan ang pultahan sa atong mga bilangguan. Ang pasabot ana ang sala. Mao na siya nga kanang mga nakasala maglingkod ginag-abo og sako. So uli ron news inyo pagkuha mo dito sako niya kun wa mo'y abo kana na lang abog kana bang bahas ba? Mo na ilingkore. Mubuhat mo na, dili. Sige, tubag, mubuhat, dili. Dili, buangon mo. Pero si Kristo, nihatag og laing opsyon. Nihatag sad si Propeta Isaías sa atong unang pagbasa, og tinuod nga puasa. Dili din ang paglingkod og sako. Dili nang pagbulibod og abo. Dili nang pagduko sa ulo. Matod pa sa unang pagbasa, mao din ay puasa nga kahimutas Ginoo. Unsa may iyang kahimutan? Naa sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa may atong tubag? Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon na kasing-kasing, o Dios, dili nimo tamayon. So ang makapalipay des Ginoo kana di ay mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. Nya unsa may terminong gigamit ni Propeta Isaías, niingon siya sa atong unang pagbasa, ang puasa nga akong gipangayo nga inyong lugtabon. Naman to nindot kay itong pagkasulti, mayra ba kay itong pagkabasa sa atong lektor nga inyong lugtabon ang nawa naman ko dire. Ang puasa nga akong gikinahanglan mao nga ang paglugtab sa mga gapos sa sala ug pagtangtang sa higot sa yugo. So naa kay lugtabon ang gapos sa sala ug tangtangon ang yugo. Unsa man ang yugo? Yoke. Unsa man ang sala nato? Kanang atong gibuhat nga supaks Ginoo. Nagapos na ta. Hala, lugtaba na, pasabot, biyae. Nya unsa man ang yogo? Kana bang sige natong pangdaog-daog? Kana bang murag giulipo nato ang atong isig katao? Sigihan natong sugo, unyag dili gani mutuman atong kasab-an. Parehaning nagwali karon kusog kay mga saba. Ana. Kamo di mo mga saba. O mo na yugo na imong gitungtong ba, imong gisangon niya ang imong yugo, panglabaha, panglimpyo, panghugas, undang ana, hunungan ni, nya di mo tuman ikaw giingnan ti ka na. Yugo na. Mo na igabot na ko diri sa Kristi kani mga lectors mura ko giyugo nila hala ni anas father. Manguriksyon na sa niron. Ang mga sakristan mo kurog na lalang anas father. Ambot ka na atong singir, maingon sa alam manguriksyon na sa nis father, mura rabag maing mo kanta. Way siguro ana na mo. Tangtangon, ato nang tangtangon. So ayaw na pangasaba, ayaw na pagsigig demand, ayaw na pagsigi og yaw-yaw. So, lugtabon ang sala, tangtangon ang yogo. Pasabot, pagaana ang kinabuhi sa imong isig katao. Labi na gyud sa mga kabos o mga dinaog-daog.
pagaana, pinaagi sa imong paglugtab sa imong sala. Mao na ang puasa. Ang meaning sa puasa, ayaw kaon nya ang budget nimo sa imong expenses sa pagkaon, anang adlaw nga ikaw nagpuasa, ihatag ngadtos mga kabos. Aron mugaan kay mga kabos kanunay man gapuasa. Di ba? Wa man sila hapit ikaog kanon. Usay asin ra ilang kuan kanang naang kanon o makapalit man sila kanon tungtungag asin or tungtungan anang naang ginamos. Mao man ay among baon sa una kasagaran kanang adto eskwelahan, ako may tigkuhag dahon saging niya amo dayong hawbon niya adto dito ibutang ang kanon, imong idasog og mayop tungtungan nimo ginamos nga kanang linambunan man among tawag anak na ibutag dahon ba nga sugbas kayo aron maluto. Or kanang buwad nga katong pinudpod nga gagmay kay or katong kiampi nga kanang tawag og putput mubakos in taon siya sa dahon nga inigabli na mo mupurma pag yung iyang naong didto nya motoy among kanon. Unahon na mo kaon katong wa mabadlisi sa iyang kuan iyang nang duga ba niya ba kanang murag mumarka didto kanon to na mo una nya isuwa na mo sa sudan nya di mahurot ang kanon kay daghan man kay to among puston. Isali na mo inig resist na sad or inig panguli ikahapon nga ibilin to namo katong naa dihay una sa ginamos o katong iyang marka sa kuan kay parat-parat man to. Wa na may sudan, hurot naman ang katong actual nga sudan, ang kato na lang iyang duga. Amo sa tong kanon inig uli, parat-parat man matuon ra gyapon. Ingon ana ang kinabuhi sa mga kabos, kinabuhi isa na nakos una. Kamo tingali uban labaw pa tingali ana. Pero karon nga sige na kog pangulikta wa na koy kuan fasting so unsay buhaton ako na lang say manghatag akong kwaon ang akong gikaon haron akong ihatag ngadtos mga way gikaon pagaanan ba tangtangon ang yugo mo bitanang ako ning i-relate sa ato din hingi pamaligya nga 2,000 ang per slot kaning atong hope and opportunity. Ang lain ako aning equivalent is equivalent sa 2,000 para ani karong panahon sa Kwaresma 40 man ni kaadlaw nga pag hinulsol ba og pagbasol og paghimog mga disiplina nga espirituhanon 40 days man una pa moabot ang Easter Sunday. Ang akong i-suggest nga kitang tanan nga mga Katoliko kamong naminaw sa akong homily online parishioners o kitang territorial parishioners ato kunong suwayan nga do natay mga expenses sod aning panahona nga atong ihatag ngari sa simbahan kay ang simbahan man maoy agianan sa mga kabos or tingbanan sa kabos, Church of the Poor. Ihatag nato dire pasabot maghimo mo 40 ka expenses nga di ninyo idayon. 40 ba ka expenses? Nya pilay kantidad aning maong total aning 40 ka expenses nga wa nimo gidayon, ihatag na dinhi equivalent na sa 2,000. Sa ato pa makapalit kag one slot nga hope and opportunity. Wa mo kasabot sa akong computation. Tagaan ta mog sample na may nakasabot ani karon ni text nako nalingaw ko niya usa ni siya kainahan ang iyang bana abroad nas barko pero gamay pagsweldo na sila anak tulo ka buok nga ang kamanghuran grade 4 nya na siya grade 12 naasad siya grade 8 man siguro to unsa to grade 6 ba to basta tulo ka buok yang anak. Nya ingon siya, Father, mao ni akong gibuhat ron, nagkuha ko no siya og kanang mga kanang mineral water ba, iyang iputangagnan. Ingon siya, unsay inyong expenses arong adlawa na inyong di inyo idayon, iso dire ang kuan inyong budget kay ato ning ipalit sa kana ganing hope and opportunity slot nga gibaligya ni Father. Inigtapos karon sa 40 ka adlaw ila tong kompyuton tagpila to ang kada usa. So kada usa sa iyang mga anak apil ng grade 3 makapalit
O panalita ron ang grade 3, palit siya kindi, ganahan siya kindi o sa kabuok. Dili mo siya ka, gusto niya i-donate di ang pila mo nang usa ka kindi karon. Ha? Piso? Layuan adyo di ko kakaog kindi no kaysa una sa amo tag kuara na 5 centavos mong nasona. Karon piso na di ay. O sige, piso. So 40 ka kindis ang wa niya kan-asod sa 40 ka adlaw hangtod sa matapos ang Holy Week. O, di sa ato pa, inighatag niya diri. Pila may iyang gihatag isip grade 3. Hatag siya 40. O, equivalent na to sa 2,000 pesos. Usa na to ka hope and opportunity slots. Tagaan na siya og hope, tagaan siya mga opportunities in life sa Ginoo. Nakuha mo? Unya kay ang mama, ang iyang isakripisyo tingali kay imbis mo palit siya og snacks from Jollibee, iya na lang ipalit og usa ka buok pan nga ilorde. Nya parisan niya og tubig nga kanang butang isalob-salob bitaw nga kanang ihulog ba, itiim ba. So, plastic. Nya mo to yang ipares. Pila man ang ilorde nga pan? 5. Nya ang tubig 6. Pila man ang value meal kanang snacks nga naay French fries, na ay soft drinks, na ay burger. Pila na ron? 50? Ay lang sa itong mahal kayo. Kana lang yung 50. Away, 50? 49? 49. Kanang 49. Minusan ni mog size. Pila man? Di, 43. So, sud sa... sud sa 40 ka adlaw, nasa 40 katag 43. O, pila may iyang ihatag inig ending? Kamo na ikwenta diha. Mao sa to iyang equivalent sa 1 slot. Unya ikaw karon kay mag-birthday unta ka. Naamo sa ni text nako ang akong para birthday pa der nga budget ako lang nang ihatag des atong slots. O mas dako-dako labi nag-arang-arang ka pagkabutang nya di ka mag-birthday nya imong ihatag nga slots dako-dako. Imong budget ron, budget kag 50,000. Ihatag nimo lipaya sa Ginoo. Mao sa to imong equivalent sa imong fasting. Mao ni siya ang gitawag og paglugtab sa sala, kanang ang kaugalingon ra gyud tan-awon matud pa diri nagpuasa mo pero nangita mo sa inyong personal nga kalipay. Ang ato dayong pangitaon ang makalipay sa Dios ug makalipay sa atong isig katao. Nya andam tang moanto sama ni Kristo ug sa mga santos alang sa kalipay sa ato isig katao. Maunay puasa nga makapalipay sa Ginoo. Nya dinhi sa atong simbahan ni aman ta dinhi panginahanglan ang simbahan karon mao ang kabus. Ang atong parokya karon mao ang parokya nga kabus. Nanginahanglan siya 5,000 katag 2,000 aron matuman ang iyang panginahanglan. Unya og motabang ta diha muratag ni tabang sa tibuok katawhan na kabus. Kay anhi man dinhi ang tuburan sa panalangin para natong mga kabus. Ingon ani unta ang atong hinumduman kitang tanan ang mahitabo untas tibok kalibutan mugaan ang atong kahimtang. Nya do na ra bay gisaad ang Ginoo diri nindot kaayo niingon siya diri ug kanina ko itong buhaton sa ingon mudanag ang inyong kahayag ingon sa banag-banag sa kabuntagon ug mamaayo kamo pagdali instant healing. Mo ni kanatong COVID, mawa ra gini atong COVID kun do na natay paglugtab sa atong sala ug pagtangtang sa yugo nga atong gisangon sa atong isig katao. Mawa ra sa diining atong COVID kay ayuhon ta niya pagdali. Sige katong mga musunod ani manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa atong pagpuasa ug sakripisyo gihatagan nato ang Dios ug bahin sa atong kinabuhi lakip na ang atong isig katao busa mangayo kita sa Ginoo sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug moingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan
mamahimong dalangpanan alang sa atong mga kaigsuunan nga nanginhanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, dili magpakabuta-bungol sa mga inagulo sa mga kabus nga masakiton, mga walay puloy-anan ug walay trabaho, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga matagamtam na sa atong mga igsuong nangamatay, ang kalinaw nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, dasiga kami sa pagtuman sa imong kabubuton, dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining lino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason.
ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahana mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga ang among pagkalawat, makalimpyo kanamo sa tanang sala, ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tadang kadautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalimpyo, divine purity. Nga ato lang buhaton, magpuasa lang gid tag tinarong. Unsa man toy puasang tinarong? Ang paglugtab sa gapos sa sala o ang pagtangtang sa yugo. Update sa atong kanini ang Hope and Opportunity Slots. As of yesterday, February 18, ang nahalin niabot na og 104 slots. Pakpak. Daghan na tag nahalin. Ang ato na lang available 4,896. So, ang akong gikaingon para sa mga dunay ekstrang kwarta, pamalit mo tag 2,000 or more. Na may uban mo palit og tag 10 slots, na 5 slots, para na sa dunay extra. Ang katong di ka-afford sa 2,000, adto mo sa 40 ka expenses during Lenten season. 40 ka expenses. Equivalent sa na siya sa 1 slot. Mo to ang bata nga grade 3 pwede makapalit. Kana sa mga palainom, inom kag beer. Pila man na? 2 ka botelya kada adlaw, usa na lang ka botelya imong imnon, yang usa ka botelya imong ihog. So 40 ka botilyang beer ang imong mahog para ipalit nimo 1 slot. Pila naman na?
Kamu lay compute ana kay kamu may palainom. Nya naatay confession every after mass gikan karon hangtod na ni matapos ang atong kwarisma. Ang inyo lang buhaton humas misa, lingkod lang mo dinhi aning atubangan nga pyo kanang pinakaatubangan. Kay among liilion kung naay naglingkod. Kung naay naglingkod mo pakumpisal ang pari after sa misa. Pero wa gani galingkod, magpasalamat Miss Ginoo. Nya natay Via Cruces every Friday after sa 6 p.m. mass. So karon sugod na ta karong Bernisa human sa alas 6 sa hapon nga misa. Unya naay gamayng hangyo no. Karong Domingo murag mubutang kita tag mga decorations nya wa may buwak nga decoration karon tanom. Yawa mo sa tayo mga tanom din para pang decorate ug naa mo mga kinaang nga tanom sa inyo nga kanabang nindot-nindot sad ba kanang ma-decorate din sa sulod among huwaman ba pahuwam diri simbahan hangtod matapos ang Kwaresma kay mao man ay atong i-decorate din pamutang ba ana ha ipanghatod ang muhatod diri tanom malangit. Dili lang sa nato tingali equivalent sa one slot kay murag kuan naman sa gayo murag over na sa gaita kuan la unya unsa may timailhan nga inyo nang gipahuwaman dinhi sa parokya ang inyong tanom ang kaang sulati sa inyong ngan sulati ngan ba nya ipa-register dito sa opisina nga mo ni akong tanom nga gi-deliver aron inig tapos na nato gamitan na atong iuli. Nya do na gani mo i-deliver diri nga way ngan pasabot ana ihatag na ninyo sa parokya. Ana ha? So either ihatag or pahulaman. Ana siya. Ambot na ba kay mo hatag ninyo? Sige lang, ato lang paaboton. Ug wa gani atuon ta mo sa inyong balay. Bitaw, ato lang tangag mga tanom ato dinhing kuan. Mao ni atong decoration mga tanom. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.